and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Nya, tagpila masab ko nuy, ipanghatag di paing. 1K. Ha? Uy, Lagi. oh, Uy, asa ka kuya? dili ako ra. Kitang duha. Asa man ta? Patambal sa tang paing. Unsa? Tana ba? May na nagmamakato kita karong adlaw ah. Nga walay gibuhat. Sure ka kuya? Lagi. O tara. Ay lang bitaw eh. Makiklaro kuya eh. Ganahan ba yagi doon ta kumato boy? Ay, asar ko lang. Igo ka lang nga mag-tumba-tumba o niya. Tagaan lang kag 1,000. Kita kong grasya ana. O niya nga di man lagi tamo dayon. Madaot masan akong image sa anak boboy. Bitaw sa. Oh, mao na. Doon na masagod ko yung image nga jampingan ko. What is ka diha kung mamantsahan eh? Mao sa lagi kuya eh. Panglidi masagod ng imong image kuya kon. Mao gani. Di ba sad pwede nga ato ning hugaw-hugawan ang akong image, di ba? Mao gyud. Pero sahay kuya. Magkapas mo sa ning image no? Oh, mao gyud. Parehas karon. Wa ko manambal. Meaning, wa ko'y income karong adlaw. Pero, makakwarta ra unta gyapon ko. Aw, kita. Kung moadto tang paing. Pero tungod sa akong image, di pwede. Aw. Ako lang madto kuya. Ikaw ra bitaw ang may gampingan nga image. Ako na ladto. Unya kay igsuon man ta. Maduhig man gyud nimo. Pero kato nagig-ilog ang paing sa brief nga Hello Kitty. Wa malay ka mo na si mong image, ha? Di ba? Wa may nakailan ako dito. Lahi man din sa ato. Ay. Manguha na lang kong mga dahon, kuya, eh. May pa. Ay, nahuman ra gyud taon. Nindutas pakiramdam oy. Nga daghang kayong tao. Unya, kuwang lang nga ila kong kampuan. Wow! Nindut tagis feeling. Uy! Woo! Uy. Unsa ka tinuod nga nang hatag kag kwarta? Ma? Unsa ka tinuod ha? Oy, ha? Unsa ka tinuod ha? Tinuod, ma. Aray! Oh. Aray! Kanong niaray man kang nihata ra gani ko nimo? Aw. Tanawa. Wa naman lagi ka mo aray lagi nga gitukol naman ti ka. Aray! Aray. Dagway ba nimo paing uy? Unsa man ni tayo nasod sa imong utok nga nang hatag ka magkwarta? Unsa man? Nagplano ka bang mudagan pagka senador? Grabe sa senador ma, uy. Di gud pwedeng moagi o nagpagkakonsehal sa barangay. Ay da, nga no gutaw mo agi pa man pagka-konsehal sa barangay nga pwede ramang mudritsog senador. Wa ka makabantay nga daghang ni dagan pagka-senador nga wa gani tingali na moagi pagka-opisyal sa kapilya. Lagawa gid mo, may. Okay nga no, dili ba gud tinuod paing? Oh, sige. Postlan man nga nang hatag kag kwarta, dagan pagka-senador. 47, 48, 49, 50. Oh! 50 ka botelya talang, kuya. Hala no? Naabot gid og 50 ka botelya ang atong limonsito juice? Abi man ako og 30 ra to kapin. Abang 50, kuya, eh. Nawa magani gamay sobra, oh. Tung astasa. Oh, fights na ni para ipanghatag sa mga tao. Ha? Ipanghatag? Imo rin ipanghatag, kuya. Unsa man di eh? Abi ba na akong prabaligyan, eh. Ipanghatag ra na. Hasula. Kakapag hiwa og puga sa mga limonsito, ah. Unya. Gipuhunan ba ginat na nato ang mga botelya nga gisudlan? Imo rin panghatag? Wa bita tay puhunan sa limonsito kay daghan matagtanom. Ay, oh, lagi. Pero giyaguan man na natong buhat ang juice, good. Pure pa gyud na. Huwag tubig, huwag asukar. Pure as in pure, yun.
Wala sa itong kahago eh. Ayaw na lang ko nagkwinta, Buboy. Dili pwede kuya eh. Binuang mo sa nang imuha. Sa? Binuang. Ha? Binuang din ang mutabang ta sa isig katao, Buboy? Ay dili lagi. Pero kini mong gibuhat, di man itabang. Nganong di man? Ha? Nga ako man silang pasuwayon nga moinom og pure nga limonsito Diyos para sa ilang panglawas. Tuduoy lang ko sila kuya unsa ko paghimo. Ayaw sila padawatag limpyo. Imo naman noon silang tudluan nga magsalig ug magtinapulan kuya. Oh, Maong bad yun na kuya ha. Bad yun na. bitaw no? Si! Nakarealize ka? Unya, unsaon naman lang yung 50 ka botilya nga itong nahimo? Ibaligya gani. Di lagi ko mamaligya. Lainan ko. Aw, ako yung mamaligya. Dili ikaw. Oh, unsa naman sa nagitapukan sa mga tao sa ilang imok? Ah, uy, si Carolina man na nga akong paryente. Hoy, Carolina! Mari ka ragod! Ay, ngano Sabel? Unsa man ang imong daha? Ay, limonsito Diyos. Baligya nilang imok. Pila man sad na? 100 ra. Uy, ano ko taong mamalit man mo ana nga na may daghang limonsito sa inyong mga tugkaran? Ay, lahi man ang gibindisyonan ni imok. Gibindisyonan ni imok? Maunay among nabalitaan. Binindisyonan ko nun nimo to nga limonsito Diyos. Maong dakan ang namalit. Ay, ginoo ko yung taon ay. Ay, Kasangpit lagi ka Ginoo. kaning biya. Oh. Wa man taon to na ako bindisyon niyo eh. Nga mo bindisyon man ko nga dili man taon ko ginoo. Ay, basta kay mao man gisulti sa mga tao. Kini ki mga tao, isos lawgawa gina ni nila. Magbuot-buot lagi. Kuya, kuya! Oy, sus, kuya, kuya! Buboy, Kuya oy, Juan, ano ka? walang tani niya. Uy! Mura magkakambulansya, ano ka? May migukod ni mo? Oh, Kaya siya, ha? binawas ako ha. Oh, sige. Oh, ginawa. Well, Oh. Sus ka, oy. Sige na. O sama na ay nigukod nimo? Garas na! Hala, uy hala. Nganong gigukod ba kanila, Buboy? Mamalit lang yun sila sa limosito Diyos nga. Gibidisyon na ni kuya. Unsa? Jotang kahilom, palihog. Jotang kahilom, palihog. Jotang kahilom. Jotay lang kahilo. Nagpasalamat ko ninyong tanan nga namalit mo sa mong baligya nga limonsito Diyos. Ay, way sa pagyan. Pero doon na ko'y gustong klarohon. Wa in taon to na ako bindisyon ni. Uy. Dili tinuod ang inyong nabalitaan nga ako tong gibindisyonan. Ngano mo bindisyon man ko nga dili man taon ko pare, labaw sa tanan dili man ko Ginoo. Ay, di ba ito na ano kimo ko eh? Tinutuin nun. Wa ko mamakak. Ordinaryong limonsito ra in taon to. Pure nga Diyos. Way sagol nga tubig. Way sagol nga asukar. Way sagol nga bisag unsa patamis. Ha? Pwede ra gid mong muhimo sa inyo ini, sa inyong lugar. Daghan man ang mga tanom din sa inyo limonsito, di ba? Kadaghan man tingali sa mga taga dinhi, doon ay mga tanom nga sa ilang mga tugkaran doon ay mga limonsito. Ay, Bisag lahi unsa? kung imong hinimo, dok imong oy. Magkayo gidayon ang imong hinimo. Unsa man O hinaw? kapag buhat pa ang daghan dok imok. Mo palit ni bisag patungan pa imong presyo. Oh, maayo kay nanaog ka. Bebe, tabangi ko dire. Ikay tigpuga, ako'y tighiwa. Sa may nimong daghang limonsito ma? Ay mamaligya sa taoy. Ha? Dali ra kayong mahurot ang baligya nilang imok. Ug ato sang minusan ang atong presyo aron mas unang mahurot ang ato. Taba ma, taba. Oh, Namaligya og limonsito juicy, imo? ay lagi. Sa bakaw ikawahi ba nimos balita? Sige naman lang kung kagtoto ka ng imong cellphone nga wa naman kay balita si mong palibot. Nganong mamalit pa man og Diyos ang mga tao nga na may daghang limonsito din sa ato? Mao bitaw nga gitawag ni sitio limonsito ang atong dapit, di ba? Ay mga tapulan lang gyud ang mga tao. Dili gustong mahago.
Pila sa'yo baligya ni Imok ma? 100 kuno ang botilya. Kada bang mineral water nga 500 ml ba? Kada mo gisudlan. Unya, ikaw, pila may plano ni mong presyo? 80. Sige. Sige ma. Maghibo tag daghan. Oh, diri na mo. Pamalit na mo. 80 ra ang among limonsito juice. Diri na mo, dali na. Ay, Carolina. Asa man ka? Asa ka? Ayaw naglahos dito. Kay maura man ni among baligya. Ay, nabaligya sa kag limonsito, Diyos. Ay, uy. Mao nga diri na lang palit na ako. Mas barato ra sa di akong baligya. 80 ra. Ang ila dito kay 100 man to, di ba? Ay, ato lang ko palit. Uy, dili ka gustog barato? Kana, kay parato, ubos na og kalidad. Oh. Ato lang ko ni Doc Imo. Oh. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!